Ang atong nga gospel reading gikudlo si Evangelista Lucas chapter 17 verses 5 to 10. Makabantay ta mura og hanging ang first part sa ebanghelyo. Tungod kay didiretso raman ang first line diri sa pag-ingon nga ang mga apostoles mingon sa Ginoo, dugangi ang among pagtuo. Kung kana ra moy ato ang pamalandungan ug maayo, makaingon ta usamay gipasabot ini mga apostoles. Dili man ni diretso ra ingon nga dugangi among pagtuo Lord ug walay nahitabo. Mao na nga angay po natong tan-awon ang preceding nga mga bersikulo ang gisundan ini aron mahibalo nato ang konteksto. Aron diha nato pod matugkad unsa man ang kahulugan ug gipasabot sa mga apostoles nga diretso man sila mingon Ginoo dugangi ang among pagtuo. Usa may gibasihan niini? Usa may nahitabo? Usa man ang gisundan niini nga konteksto nga mga apostoles nangayo man nga dugangan ilang pagtuo. Gamay ra ba ilang pagtuo? Ya nganong gamay man unya usa may nahitabo. Now ang atong gospel karon is gasugod sa verse 5. Now sa same chapter, sa 17th chapter sa Evangelista Lucas, muatras ta ug musugod ta sa verse 1. So sa verses 1 to 4, nga mao ang gisundan ini ebanghelyo karon. So kung nalitan mo uli mo sa inyo, try to check the Bible. Sa verses 1 to 4, kining mga bersikulo iyang gitapok ni Jesus ang iyang mga tinun-an. Sa diyang nagkatapok sila, iyang gipahinumduman ang iyang mga tinun-an about the duty and obligation, immoral obligation to correct a brother. Mauni ang sitwasyon, mauni ang konteksto. Iyang gipahinumduman ang iyang mga apostoles nga aduna moy dako nga obligasyon, aduna moy tulubagon, aduna moy moral obligation about fraternal correction. Mao na nga niingon siya, be on your guard. If your brother sins, rebuke him. If he repents, forgive him. If he wrongs 7 times on a day and returns to you 7 times, asking sorry, you should forgive him. Mauni sa bersikulo 1 ngantos 4 nga gisundan ini ebanghelyo karon. Now niining mga bersikulo gipahinumduman niya ang mga apostoles na moy tulubagon nga mobadlong. Na amoy obligasyon nga mopitol. Na amoy obligasyon nga modisiplina. Apil na sa inyong tulubagon isip sumusunod nako. Naagyon mo'y katungod o obligasyon nga mukuriher sa matag usa kung ang usa niyo kaigsuon is nakasala. Nya mipadayon siya sa pag-ingon. Apan, kung siya maghinulsol, obligado pun mo mapasaylo. Kung siya nakasala kanimo, makapito sa usa ka adlaw. Uya makapito kung siya mobalik nimo anang adlaw, asking sorry, pasaylo ako, you have to forgive him. Sa ato pa di ay, forgiveness is a Christian virtue. Usa ni kakinaiya sa tinuring sumusunod ni Kristo, apan adunay sumpay. Although forgiveness is a Christian virtue, rebuking is at the same time a part of forgiving and immoral obligation. Duha na kabutang, dili ta muhunos magpasaylo. Gibutang diri nga ang pagpasaylo kabahin sa tulubagong moral. Kabahin na sa obligasyon sa sumusunod ni Kristo. Dili ka pwede maingon lang nga, ay aron mawalay samo, okay ra na siya. Apan, gipahinumduman ta nga ang pagpanton o ang pagbadlong kabahin po na sa pagpasaylo. Dili nato sabto nga ang pagpasaylo is a passive attitude. Gamingon ta nga, ay okay ra na siya. Oh, pero ang resulta di ay is kaumido na sa sulod kay nasakitan kag maayo. Pero yung ka nga, ay okay ra gina siya. Ang pagpasaylo, obligasyon o tulubagong moral. Pero ang pagpitol o pagbadlong o pagdisiplina is part of forgiving. Magkuyog ng duha. Mauna nga, niining maong usaning konteksto, ang ato Ginoo sa Kristo magpahinumdum kanila nga the act of rebuking, the art of listening and admonishing and reprimand, sayon man ni siya. Sayon ang pagbadlong, sayon ang pagdisiplina. Pero ang dako kayo nga hagit nga gitunol ni Kristo, mao ang pagpasaylo sa usa ka sala nga tinuyo na o gabalik-balik na. Kani maoy challenging kayo. Dali ra man ta usay makabadlong, dali ra man ta usay makabagulbol. Pero ang dako kayo nga hagit, mao ang pagpasaylo sa usa ka sala nga gabalik-balik na. Apan,
Equally important, mao ang pagpamalandong sa mga apostoles sa ilang kakulangan. Nabantayan nila silang kaugalingon nga kulang pa sila. Kay tao rabia, doon na sila limitasyon. Unya, confronted with this reality, nga doon na sila limitasyon, unya, gihatagan sila dako nga obligasyon sa Ginoo nga naamoy katungod nga mukuriher. Naamoy dakong katungod nga mubadlong. Dinhi nakita sa mga apostoles ang kalisod nga ilahang gisaguban. Mauna nga sumpay ining mga bersikulo ha, gisugdan dayon na si Ebanghelyo karon sa verse 5 nga ang mga apostoles niingon sa Ginoo, Lord, increase our faith. Urabag ang mga apostoles ingon, Ginoo tabang di na mo ni kaya. Nakita na mo ang among kakulangan. Tao rami masipyat, masayop, makasala. Uya imo mi gihatagan og dako nga obligasyon nga mo disiplina, mo pitol, mo badlong, tabang. Mauni siya ang konteksto diha sa Ebanghelyo karon nga gisugdan dayon sa verse 5. Lord, increase our faith. Ginoo, dugangi ang among pagtuo kay dili kini namo kaya. Now, kining gibati sa mga apostoles, this is also the same dilemma or kalisod nga gibati sa propeta nga si Habakkuk diha sa first reading karon. Ang unang pagbasa gigudlo sa pasahon ni Habakkuk, chapter 1 verses 2 to 3 and chapter 2 verses 2 to 4, si Habakkuk po naglisod siyang kaugalingon. Kung ang mga apostoles nangayo nga dugangan ilang pagtuo, si Habakkuk was on the verge of losing his faith. Pero pagtuo gyapon ang isyo. Ang mga apostoles nagayong pagtuo nga dugangan. Si Habakkuk sa unang pagbasa, hapit na mawad-an sa pagtuo. Hapit na mawad-an sa paglaom. Diya sa unang pagbasa, mauni ang giingon, si Habakkuk nagampo sa Ginoo og niingon, Idara. Si Habakkuk ningon, Ginoo kanusta pa nimo patalinghugi ang pagpakitabang ko kanimo. Sa ato pa si Habakkuk kanunay nang gaampo sa Ginoo. Usa man yang giampuan. During the time of Habakkuk, ang Israel was under the Babylonians. Nahimo silang nasakop sa mga taga-Babylonia. Kaya sa tanan nga mga abusar, sa tanan nga kalisod, sa tanan nga pagpanglutos, si Habakkuk nag-ampo sa Ginoo. Kanusa pa manimo dunggon akong pag-ampo. Sa ato ba, pila daw katuig na nag-aampo si Habakkuk, maura gyapon na yang nasinati. Mauna nga, he was on the verge of losing his faith. Hapit na wawalan siya pagtuo. Apan diya sa unang pagbasa giingon, gidungog siya sa Ginoo, gipakitaan og usa ka pananawon. And undat pananawon sa usa ka papan, nahisulat kining pananawon nga nag-ingon, kadtong mga dautan, dili gayon mabuhi hangtod sa hangtod. Apan ang mga matarong mabuhi kay matinumanon man sila sa Dios. Tungod ini maong pananawon, nabuhi ang pagtuo ni Habakkuk. Bisan sa kadugay sa iyang pagpaabot, but he was certain that this particular vision will come into reality with certainty. Mauni ang pagtuo nga gigunitan ni Habakkuk. Mga igsoon, ang pagtuo ni Habakkuk sa unang pagbasa ug ang gipangayo sa mga apostoles nga dugangan ang pagtuo is also our own prayer today. Lord, increase our faith. Ginoo, dugangin ning amo ang pagtuo. Wala man tingali question sa atong pagtuo, pero mangayo ta, Lord, dugangin ning among pagtuo. Unya, dili lang pagtuo sa among kaugalingon. Dugangi ang mong pagtuo diha nimo. Let us ask the grace in terms of the direction and object of our faith. Dili lang pagpangayo sa pagtuo, kundi dugangi ang mong pagtuo diha nimo. Dili kay dugangi ang mong pagtuo nga mosalig bigmayo sa mga kaugalingon. Ang panultihon or ang Proverbs, mipahinumdum ka nato sa chapter 3 verse 5 sa pag-ingon, trust in the Lord only with all your heart, and do not lean on your own understanding. Salig sa Dios lamang sa tibuok ninyo nga kasing-kasing. Ayaw og salig sa iyong kaugalingon nga kahibalo.
Mao ni siya ang pagtuo nga atong pangayoon karon. So dungan sa mga apostoles nga Ginoo dugangi ang pagtuo, kita usab mangayo, Lord, dugangi ang among pagtuo, pero ato nang dugangan og ampo. Dugangi ang among pagtuo diha nimo. Now, ngano man nga atong dugangan ni siya, nganong dili man simple nga pag-ampo lang nga increase our faith. Tungod kay wala naman ta magkulang sa ato ang pagtuo, naa naman. Gani sa atong kasaulugan sa fiesta, daghan kay nanimba gahapon. That's an expression of faith. So wala ta magkulang sa atong pagtuo. Daghan kayong nanagkot, daghan ka novena, expression man as pagtuo. Naidaghan ka koleksyon ganing mga imahen, gikas gagmay, dagko, gadtos pinakadagko, expression man as pagtuo. Apan, dunay mga panahon nga ang ato ang pagtuo makalibog. Makalibog. Nipadayag ta sa atong pagtuo, pero walay klaro nga direksyon kinsa ang gipuntariyahan diyan ang pagtuuhan. Ngano man, lilitan, bago pa magyutong linog, kaysa may wala mo sampit o Ginoo. Kaysa wala mo sampit o Ginoo itong paglinog. O na ay linog, may ngunay, Ginoo ko. Ang uban, naka-in-English ko kahat, Lord Jesus, Lord Jesus. Lord God, nisampit, paglinog, Ginoo ko. Pagbagyo, Diyos ko. Pero pagsimba, giduka ko, gikapoy ko, busy ko. What is the object of that faith? So panahon sa linog ug trahedya, kisa man ginuuha imong gisangpit yahay. But that is an expression of faith. Nga nisangpit ka Ginoo. Paglinog ko so kay Ginoo ko. Pagbagyo Diyos ko. Insakto na Lord. Enough na. Mao man nagipang-post pa gani nato usay katong bagyong Odette. Di man ko malimot. Dakan kayong na-express sa ilang pagtuo. Nitawag tas Ginoo because that is an expression of faith. Pero sa diyang nilinaw na, wa man ta manimba. So kinsa man tong object of that faith nga gitaw nato nga Ginoo ko Dios ko. Mauna nga sa atong pagpangaliya, dili lang ang ato ang gisangpit o gipangayo nga increase our faith. But Lord, increase our faith in you. Aduna untay proper object of this faith nga ato ang gipadayan. Nanglitan, dagan kay manakot. Di man sayop ng pagpanakot, kay expression man na sa atong pagtuo. Pero daghan pong manakot, nga inigsulod ana, dili na po mo sulod sa simbahan, kay di mo simba. So, kinsa may gipuntariyahan ang pagtuuhas, pagpanakot? Ayaw mo kalain na, daghan mo yung kaitang gadibusyon sa Mahal nga Birheng Maria. Mo prosesyon ng Mahal nga Birheng Maria, perti daghan na. Pero gamay ramay manimba, gikan anang nagdubina, gikan anang gadibusyon sa Mahal nga Birheng Maria, daghan po kaitin po manimba. So kinsa man ang object diay sa atong pagtuo? Mauna nga niining dumiguha og sa ebanghelyo, mauna ang dakong hagit. Dili lang kay pag-ampo nga dugangi ang mong pagtuo Ginoo, kundi dugangi ang mong pagtuo para nimo. O tanawa, magupatang naman sa fiesta, o daghan kayong nipos o ningon, Viva San Francisco, Happy Fiesta manuyon. Yung pag manimba. Ya, may yung Happy Fiesta, may yung kagitag, Viva Senyor San Francisco. So kinsa may object ka ng pagtuuha, kaya mong ipadayag. Maubya na ang dako nga hagit, we do not lack faith. Pero usahay lang atong pagtuo, kulang og direction o kulang object. Kaya usahay nga atong pagtuo, mura na mag-commercialize. Ay sikat man isang aktivitiya, padayag po lamang ni siya. Pero walay klaro, nga kinsa ang ato ang object. Yan, di pa nindot kayo, tanawar ko na. Kung doon natin mga okasyon, doon na mag-ginay opening prayer. Supposedly, ang opening prayer is a supplication to God. Asking God to bless us throughout the duration of the program. Pero tanaw mag-opening prayer. Ambot, basi ko sa mo ini. Huwag na opening prayer, di ba? Maban magtabi ra, maglakaw-lakaw ra, mag-text-text ra gani. Pero tanawa, o inikanta na sa lupang hinirang. Bahala pa kag kautoton, kaihion, imog yung pugnan, o di ka mulihok. Nga naman, nirespitar sa lupang hinirang, ibutang pagkamutsdukan. Pero tanawa, pag opening prayer, nga unta para tos Ginoo, wala ras buot na to. So the question is, to whom our faith is directed to? To whom our faith is directed to? So kini mao ang ato ang pagpangaliya karon sa Ginoo.
Ang mga apostoles, klaro man sa ilang direksyon sa ilang pagtuo, nangayo ra sila nga dugangan ang ilang pagtuo. Kita na po unta tay pagtuo. Pero atong pangayoon sa Ginoo nga unta sa atong kinabuhi, dili lang pagkalig-on sa pagtuo, kundi dili labaw sa tanan, pagtuo nga gidirikta o gi-focus ngadto sa Ginoo. Lord, increase not just our faith, but Lord, increase our faith in You. Amen.